Lakatulong nga semana sa paggabanhaw. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Sa pagkasunod adlaw ang mga tawo nga nagpabilin sa tabok sa lanaw, nakakita nga usa ka sakayan ang nahabilin didto. Nasayod sila nga si Jesus, wala mo sakay sa sakayan, uban sa iyang mga tinun-an nga nanggikan nga si Lara. Hinuon ditoy ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo duol sa dapit diin ang mga tawo mikaon sa pan. Tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkakita sa mga tawo nga si Jesus, wala dito ni ang iyang mga tinun-an. Nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kanya. Sa nakaplagan na nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, miingon sila kanya, magtutudlo, kanusa ka pa mahiabot dinhi. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga molungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalanona ihatag kaninyo sa anak sa tawo, kay gipatikan man siya sa Dios nga amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busag ipangutana nila siya. Unsa may among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga motuo kamo sa iyang gipadala. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.